ang atong una nga prioridad. Mateo Kapitulo 6, versikulo 33. Apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios, ug unya kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo. Ang mga tawo nga naminaw sa mga pulong ni Kristo sa gihapon matinguhaon nga nagtan-aw alang sa pipila ka pahibalo sa yutan ung gingharian. Samtang giablihan ni Jesus kanila ang mga bahandi sa langit, ang pangutana naguna sa daghang mga hunahuna mao, sa unsang paagi ang koneksyon uban kaniya makapauswag sa atong mga palaabuton sa kalibutan. Gipakita ni Jesus nga sa paghimo sa mga butang sa kalibutan nga ilang kinalabuang kabalaka, sila nahisama sa pagano nga mga nasod libot kanila. Kining mga butanga si Jesus miingon, ginapangita sa mga nasod sa kalibutan. Mianhi ako sa pag-abli kaninyo sa gingharian sa gugma ug pagkamatarong ug kalinaw. Ablihi ang inyong mga kasing-kasing sa pagdawat niini nga gingharian ug himua ang serbisyo niini nga inyong pinakataas nga interes. Bisan kini usa ka espirituhanon nga gingharian, ayaw kahadlok nga ang imong mga panginahanglan alang niini nga kinabuhi dili maatiman. Si Jesus wala magpagawas kanato gikan sa panginahanglan sa paningkamot. Apan siya nagtudlo nga kita kinahanglan nga maghimo kaniya nga una ug ulahi ug labing maayo sa tanan. Dili kita moapil sa buluhaton, dili magsunod sa tinguha, dili mangita og kalipayan nga makababag sa pagbuhat sa iyang pagkamatarong sa atong kinaiya ug kinabuhi. Bisan unsa ang atong buhaton, kinahanglan buhaton sa kinasing-kasing, ingon nga alang sa Ginoo. Si Jesus, samtang nagpuyo pa siya sa yuta, naghatag og dignidad sa kinabuhi sa tanang detalye niini, pinaagi sa pagpabilin sa atubangan sa mga tawo sa himaya sa Dios, ug pinaagi sa pagpasakop sa tanan ngadto sa kabubuton sa iyang amahan. Kun atong sundon ang iyang ehemplo, ang iyang kasiguruan nga kanato, mao ang tanang butang nga gikinahanglan niini nga kinabuhi idugang. Ang kakabos o bahandi, sakit o kahimsog, kayano o kaalam, tanan gitagana alang sa saad sa iyang grasya. Ang mga kalisdanan mahimong walay gahom sa pagbabag kaniya, kinsa determinado sa pagpangita pag-una sa gingharian sa Dios ug sa iyang pagkamatarong. Pagtan-aw ngadto kang Jesus, ang magtutuo sa kinabubuton, maisugon bisan gitamay ug gibiay-biay, ug ang tabang ug grasya nga igo alang sa matag kahimtang, gisaad niya kansang pulong kamatuoran. Ang iyang walay katapusan nga mga bukton, nagalibot sa kalag nga midangop ngadto kaniya alang sa panabang. Sa iyang pag-atiman, kita makapahulay nga luwas nga mag-ingon, sa panahon nga mahadlok ako, ibutang ko ang pagsalig ko diha kanimo.